Tinod gyud lang ingon pre no. Nga sunset ang usa sa proof nga endings can be beautiful. Dito minom og beer para patay ta. Masabot ta kapangag. Kuya na eh. Pera yan. Bernilo na po bro. Sakita na sa kong paa mga guys. Tulo kalikos wag, tulo kalikos to mo ana. First time na ko makaog kangkong no. Sukat-sukat sa akong pagkabata. Bisag pobre mi. Kung ako'y mulakaw, unya ini gole. Apa kaangas pre. Bisikleta, wow! Perfect. Pwede tayo na ito po, pre. Kung madato tayo, dito madato, cancel lang. Yo, what's up? Nanghapon sa tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tanan. Karon ang ika-21 adlaw sa ato ang bike adventure no. So, nami diri karon sa amuang meeting place. Nagpaabot mi ka pa ring Ryan. Di pa ring dano guys, murag 1 hour na ka dire no. Sana siya kaunas paabot. Murag wala ka humag-ilis. Kaya yung nag-ilis siya pero murag abot lang, asa na karon sa bit gibutang. Dili to siya maabot. Amot siya nga pason. Kapason pre? Kapas. Alas 5 kape na guys. Wagi Ryan mga ga. Bisa kanino na lang niya. Wagi nagpakita yun. Bisa ligid na lang siyang bike. Wagi. Kapas yun. Pasang ginawa na pre. Nami diri sa may Unihome guys no. Ang problema na mo ni Parindano kay duha ni kabuk daan diri, pwede ka ri agi pikas, pwede mo agi diri luyo. Mami kibaw ka sa si agi. So yan na magtawag no eh. Naka-connect man ta diri sa ilang wifi ni Yuyo sa una. Yuyo CJ. Shoutout si Mayo. Diha no. Musta na ka diha ya. Amping diha yo. So atong suya connect guys, kung ma-connect ba tayo tawagan sa Paring Ryan. Chat si Paring Ryan sa mga guys no. Pulos mo yung mga load. Di siya kadayon kaya napusto ti ang ligid. So kami lang daw Parindano. Tara pre, kaya wala yung hadlaw bro. Sahop na kayo pre. Ha? Let's go. Kusog, nagana luya naman ko. Uho kayo, batang beer. Murag na ikuha na kong tutunlan. Wala yung liha 1,000. Inom sa tag-beer mga gawin murag. Gas ko tutunlan eh. Dito minom og beer para patay ta. Hapon. Nanami sa Isle of Bedillion mga ga. Di pa rin Isle? Guba naman lagi ko. Ha, gocho, mura gua. Ngawa na ninyo. Ha? Kita na ko pa, pre. Sana man. May lakaw di ba da? Maslahan, basta di ko mada lakaw jud ko na ni. Karam na kalayo, pre. Mao lagi ni. Nanata sa Isle of Medellin. Pre, dapat kami pre. Gusto ko naga sa kanan dire, pre. Kasi mapiksit ta. Na ako, ginagalo. Bukod lang guys, makalahot tayo baka ako no eh. Kaya ang buntag dito mong supon, alasag ka, bitaga niya. Mas Paring Ryan karon wag po siya madayon. Pre, you miss the memories again about. Di ba pre? Yes. Guys, layo pag na guys. Pero paninguhaon na to ka. Mabot na dito. Nahunong sa may mga ano, lapas ni Miss Katunga na doon na lang oh. Picture rami kay nindot kayo ang sunset oh. Tanawa ra na ninyo. Tanawa na ninyo. Look at that. What a nice. What a nice view. Ano mo labang? Memories ba? Okay na lang. Bahala na, basta rin ako, okay na. Hindi mo kung sabang na ako. Wala nga. Ayos niya, pre. Ano yung sabi nito? Puro makamput na lang ni mo ba, no? Sana lang. Muna siyang adlaw. Isa pagpadong mo, wapag yapon siya. Wala pabutong mo na ako, pre. Bye-bye na siya, bye-bye. Tinod yun lang ingon, pre, no? Na sunset ang usa sa proof nga endings can be beautiful. Bye-bye, son. Bye-bye. Naglapihan ka. Ingat ka na. Kaya namin ko ano, kurba. Padung namin sa Medellin Trapper, no? So hapon na, nasayos na. May problema, nadamta suga. Pas-pas na gamay kayo, rag. Mutya, kabaliling nagi kayo. Gutom na jugay ko. Naramig Medellin Dockside mga ga. So, wala na kami video no kay traffic kayo nahangin sa kanan. Kasi niya ma-dispeedo ta ba? Delikado na, masamot na kapangag. Kuya na eh. Naramig skin na doon Pedro mga ga sa may traffic lights oh. Time check 6:40 na no. Palit sa miguan rin. Beer kay murag. Wala gid laspag na jugay ko. Ni abog ngawas beer. Sa tako mas ni
dagat yung hangin no? Hago na sa kudahan ikan ba eh? Hindi na, lutong dagan na. Nagpagduduot, may ulan. Sakto-sakto rin ang gana. Yung pagsaktan ng sukon, nga adinaw di ka magbayad ng hapon. Ito daw ang baslit mo, tulog ka din. Pag sa atin, mga stress, siguro kukuha yung mga 30 minutes eh. Kung giginiglar ko guli eh. Amo, di luya gutom kayo no? Tawag yung mga tanong snack. Kita na nga ako, balag-ulat ko ito. Hindi siya pabay ko si paring raya ng adlaw ah. Kaya ganyan buntag, naplatan karon nag-isi yung interior. Tao lang. Yung bugtong nga ka ng murag. Ahang ba? Tao mo, saka na rin ah. Kung ako'y mulakaw, unya ini guli. Kung di ko kalakaw, nilisad ko maka. Yada uli, hilot, yada uli, hilot, yada uli, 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 hilot, yada uli, yada uli, yada uli. Makakabir kita nih, tubig ko no? Tingnan yan. Nagdilo na po bro. Sawa ka, lamig kami mo kanon. Pero mo na gano. Katang na sa duwa. Nga maulata na eh, tulong to lang ba? Saan lang ba nun eh? At natin ka parirayan, may hindi ka sunod lo. Paano lang ka eh? Ha? Bye-bye pre. Gusto na rin kayo. Patala ko to sa inyo eh. Hindi na muna guli. Dito si Kolo. Are ko pre. Bye bye. Sakit na sa kong paa mga guys. Doon na lang igay ko no. Ano ko dakit. Gamay na lang. Puya na gid. Sakit na kong paa no. So no beryoso kong lapas ron. Ay. Dito na yung balik usbon ni nani nga hago kita. Mura lang mubuwag akong tuhod sa kong paa. Yung lang ko tungkol sa kakapoy. Sige lang, mga kuha na lang. Tulo kalikos, wag tulo kalikos to mo ana. So tara. Let's go. Uli nang gwapo boss. Ay, namti kang ngunti lapit. Ang ko termilon tay. Sa man ay natagos mo na ko eh. Kaon ta mga ga kay murag. Karon ging bihiya mo pinakakapoy gid mo biyahe no. Busbat gigi ko ron. Murag nahan lang kong higda. Tungod sa kakapoy. Hangin gigayo pag uli nako. Hinahinay kita ko. Salamat din ko nakauli ko no. Thank you Lord. Hindi ka rin ano. Thank you sa pagkaon Lord. Guys, at ang tawag ko ano? Kangkong. Tara. Kangkang. Kangkong kauban sa kangkang. First time na ko makawag kangkong no. Sukat-sukat akong pagkabata. Bisag pobre mi. Palitan ko mamagsudan nga nindot. Karon wala man may kwarta. Kaon lang tag kaon lang tag kangkong. Dito din na first time na ko makawag kangkong no. Nga si mama lami daw ko lami ma. Lamay ko ng kangkong. Wala panapan. Muna panapan. Amo na yung mani pagyaray. Ang ulam natin. Tipaklong. So titingan guys, lami ba? Lami bagi ka tinuod. Udi lami oh. Kaon niya punta, maahata, mati kwarta. Paklong. Ha? Good so gede, lami siya guys. Kani ba sa tagbate de kam guys lumuti mo no? Gubaan ako eh. Puya ba to? Bugtaw yung lawas gid. That's all for this vlog mga gano. Kita-kita tanyog balik. Padahal mas pagsuporta gano'y TV, ano out. Ay, see you!